ka Dios. No, so karon nga kabutagon igsoon no ato ang ipadayon ang pagtuki o pagkuan aning host the Holy Ghost igsoon. Pag-abi-abi sa balaang espiritu. Hallelujah. No? Kuan na siya kanang ang topic karon nato kay sumpay ra sa kung unsay giingon dili ka og ni kuan ni Pastor Ray. No, na siya kalambigitan igsoon. No, ang ato ang kuan karon topic that unta no or kanang iparealize sa ato ba ug nganong gikinahanglan ang matag usa nga mamatay ta sa atong kaugalingong pagbulutan. No? Hallelujah. So sakit-sakit ni siya nga mga topic kay ig-on man ang ato ang mga weaknesses and everything. Pero gikinahanglan gyud sa igsoon, no? No, gikinahanglan gyud siya sama silang giingon nga, no? Sa March 15, mao ni naani diri ko mabasa nato ni igsoon. So sa makausa, no, dili ni siya pagpanghukom, no? Ayaw tuguti nga mo anha sa iyong una-una pa nga ay si judge na pud ko, mao na pud ni ana. But kana ba nga sa kanunay nga ginaingon na diri madunggan nato nga adunay kanang pagsusi sa atong kaugalingon kung asa naman ta karon sa atong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. No? Hallelujah kay gikinahanglan gyud igsuon no nga ang gusto sa Ginoo nga mahimo ta nga kanang maayo ba no natay kaayuhan sa atoang sulod. Mao na nga gipakita diri nga ang atoang kahuyangon. Tahuyang ba nga ang balaang espiritu gyud mo ay magtabang nato ni ana nga mga kahuyangon igsuon. No? So, hallelujah. Ato ang ablihan ang ato ang libro diha sa 137. Yes. Ano mo diha? Kuan siya, mission-minded or ambition-driven. Ang nakabutang. May paghuna-huna sa tahas o giniyahan sa ambisyon. Kana. Ayan, so ang magbasa karon din ang sa tubangan ganito man sa luyo sa nga. Hallelujah. Sige, atong sugdan. Hallelujah. Sige, ikaw angkol. Basa ka una diya. Amen. Tingog ra? Tingog ra. Sige. Sa dihang ang Espiritu Santo mikunsad kang Saul, miadto siya aron sa pagluwas sa usa ka syudad. Sa dihang ang balaang Espiritu bibiya kang Saul, miadto siya aron pagluwas sa iyang titulo o kabantog. Ang Ginoo ang Amahan naghatag kanato sa balaang Espiritu aron makahimo kita sa pagtuman sa tumong ni Jesus aron makaabot sa kalibutan. Ang ebanghelyo dili aron kita mahimong bantugan, adunahan o ilado. Amen. Hallelujah. So klaro kayo no? Pulong sa Ginoo igsoon no? Klaro kayo. Sa hayag pa sa utong tutok sa TV. No, hallelujah. So dari makita nato igsoon nga sa dihang si Saul gidihugan siya sa Espiritu Santo sa dihang ang Espiritu Santo mikunsad kang Saul, miadto siya aron pagluwas sa usa ka syudad. No? So nagsugod si Saul igsoon ang iyang motibo insakto pa. No? Insakto kayo, no? Pareha po kita ba nga nangalagat ta sa Ginoo sa sugod ada si ayo in love kayo tang tanan. Hallelujah. No? Pero kana diri ang ikaduha sa diyang ang balang espiritu mibiya kang Saul miadto siya aron pagluwas sa iyang titulo ug kabantog. No? So sa akong ginaingon igsoon nga kaning atong kinaiya nga makasasala o tinguha sa atong unod kung dili ni siya mamatay, dali kayo ta nga ma-change no ang ato ang emosyon, dali kayo ang ato ang desisyon, ang ato ang kanang tinguha pa sa unod. Di ba mugimok dahil ni kung wala ang balang espiritu, wala tay pagpakigilasyon sa Ginoo. Mugimok dahil ni siya nga kanang ako na gud ni. Ana kayo di ba? Hallelujah. So giingon diri nga ang giapas na ni Saul ang titulo na og ang kabantog, no? Mo di bantayanan kayo igsuon, no? Dili na sa atong pamilya, no? Nga nag-remind sa matag usa nato ba nga kung dili dayta mahimo nga kanang natay adlaw-adlaw nga pakigrelasyon sa Ginoo pag-abi-abi sa balang espiritu igsuon, mausab gyud ang ato ang motibo igsuon, no? Kaya nga naman, kung wala ang balang espiritu, ang imong flesh may maghari, di ba? No, kung dili ganito makikrelasyon sa Ginoo isa ka semana lang, murag buryong naman atong panguna-una.
No? Bisag isa ka adlaw lang. No? So kana igsoon nga gikinahanglan gid nato ang pagpadayon diha sa pag-abi-abi sa balaang espiritu kay gusto sa Ginoo nga malakwan nato ang ato ang tumong, no? Atong hinumduman igsoon nga aduna tay tumong di ay, aduna tay tawag. Diyo sa gingharian sa Ginoo aduna tay tawag. No, mao na nga ang gusto ni Lord nga ato ang motibo kay masubay gyud ko pud kung unsay motibo ni Lord para sa atoa, di ba? Kung unsay iyang tumong ba, no? Giingon diri o nga titulo og kabantog. Diri si Pastor Vlad Agay. Ang Ginoo, ang Amahan, naghatag ka nato sa balaang espiritu aron makahimo kita sa pagtuman sa tumong ni Jesus. Aron makaabot sa kalibutan ang ebanghelyo, dili aron kita mahimong bantugan, adunahan o ilado. No? Makita nato diri kung unsa ang kasing-kasing ni Lord para sa atoa ug ang ato ang flesh food. Say tinguha niya ba? No? No, ang gusto ni Lord nga matuman ang ihang tumong yaha igsuon dili atoa. No? Mo bitaw nang gikinahanglan gid nga maayo ta sa atong sulod kay mao gini usa nga makababag nga di ta makalakaw sa atong tawag. No? Nga atong samad ba? Nga lalong kaayo ang roots nga ibtunon. No? Kay kung dili na to atimanon ang atong pakigrelasyon igsuon, no? Iguon ako, actually. No, dili na to atimanon atong pakigrelasyon sa Ginoo. So pwede kayo igsuon nga mangalagad ta diri sa ato, nangalagad ta sa Ginoo. Then karon i-prosper na ka ni Lord, no? Ni taas-taas na imong ranggo. Agoy, dayon dito naman dahil na shift naman nga. Agoy, diha naman imong master. No, diha na ang laay, no? Ang imuhanggi worship kay ang imuha namang titulo. No, nawala naman tong unsay giingon ni Lord nga ang iyahang goal is ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, no? No nga makaabot ang ebanghelyo, no? Sa kalibutan. So pwede jud kay igsuon nga sa ato ang pagpili, no? Amo gitay mga pagpili igsuon. So kani karon nga ato ang gitapik kay ginarimay ni sa atoa pero naagi hapon sa ato ang pagpili kung gusto ta nga maayo or dili, no? Nasa ato ang pag-apply or dili ba nato i-apply, nalagay sa ato igsuon, dili man ta pugson, no? Pero kani nga gikinahanglan gyud kay sa matag usa nga maayo kita, no? Nga ang ato ang motibo sa atong kasing-kasing ba kay ma-align diha sa kang Lord. Mao ra ginay gusto ni Lord. Ug sa dihang ang ato ang relasyon sa matag adlaw kaniya kay makanunayon gyud, no? Kay pwede jud kayo nga mawala ta na ata diri, nagsimba ta pero wala na kita nagsubay sa kung unsay kuan ni Lord, unsay iyang gusto nga mahitabo sa atong kinabuhi. Lahi na day atong motibo ba? No? Lahi na di ay kaning ato ang kasing-kasing malimbungon gyud siya. No? Kasi Saul nalimbungan gyud sa iyang kasing-kasing. So mao na nga aduna gini karon ato nga sama sa gingon ni pastor adunay pagsusi sa atong kasing-kasing. Kay magka i-highlight pa gyud ni Lord ba kung unsay nasa atong kinasuluran. Hallelujah. So kana igsoon atong timan-an igsoon nga ang ato ang tumong og tuyo diri sa kalibutan anong giluwas ta kay usa na ni ana nga pagsangyaw sa pulong gid sa Ginoo. No? Hallelujah. Kana kay kung makigrelasyon maguta sa atong buhi nga Dios igsuon mosunod lang man gyud ni kaning ani bitaw ato ang kaning fame mo kaning mahimo ta nga mailado di ba mosunod na lang man na siya pero dili gid na moy ato ang tumong dili gid na siya nga may atong goal no diha gyud ni Lord at si Lord gyud atong tumong igsuon. Hallelujah, no? So dari sa ako na ibasa aning verse apan kamo makadawat sa gahom sa diha nga ang Espiritu Santo mokunsad kaninyo ug kamo mahimong mga saksi kanako sa Jerusalem ug ngadto sa kinatumyan sa yuta buhat 1:8. Hallelujah. Sa giingon diha apan kamo makadawat sa gahom, no? Amen. Gitagaan ta gahom sa Ginoo igsuon. So dili lang ni siya kanang gahom-gahom lang nga para ipasigar mo ba ako ani makaayo ba ako kuan kanang masakiton Kung dili naagi na siya kuan igsuon. Naagi tumong og tuyo si Lord ana, no? Giingon kay diri mahimo kang saksi niya. No, what a privilege igsuon nga mahimo kang saksi ni Lord. No, so inanglan gyud igsuon day nga kada nga mahimo ta nga kuan ba kanang seryoso sa atong pagpangalaga diha sa atong buhi nga Dios. Kay kung dili ta mahimo seryoso dito mahimo saksi ni Lord.
No, dili ta mahimo niyang saksi. Hallelujah. Nga niya pa siya diri nga saksi kanako sa Jerusalem ug ngadto sa kinatumyan sa yuta. No, so ang kasing-kasing gyud sa ato ang amahan kay ang kanigyog nasod, di ba? Ang ipangayo nasod gyud. No? Hallelujah. Mo na iyahang tinguha igsuon. So kana asa man na magsugod nga sa ato gyud. Okay, dili man nato ni dili man ta magamit sa Ginoo kung dili ta una maayo, no? Dili po ta magamit ni Lord kung dili po niya ihatag ang gahom kung ang desire sa tong kasing-kasing atong motibo dili gid mao, dili gid na niya ihatag iyang gahom. No, or ihatag man na niya pero og dili ka masinugtanon kuhaon man na niya. No, kay makadaot man na sa imo. No? Makadaot na sa tuwa igsuon mo na nga. Hallelujah. Importante kayo igsuon nga mahimo ta nga seryoso sa atong paglakaw no diha. Uban ang balaang espiritu. Masakto atong motibo ba sa matag adlaw gyud. So sa dire sa ikaduha. Na, diha, pa-highlight na. Para? Sige. Kung wala ang balaang espiritu, mahimo kitang mangangha o mag-apas sa titulo. Posisyon o ranggo. Bishop. kung uban ang balaang espiritu, magpakabana ka sa iyang tawag, tumong og misyon. Kung wala ang balaang espiritu, ang mga tao magtan-aw sa kaugalingon. Manginahanglan sige og pagtugot. Gusto na ay katungod. Dali ra masilo. Masus pitsahon. Labtanon adiday. Ilabihang kasina. Nakasentro sa kaugalingon. Nabuhi alang lamang sa palakpak sa mga tao. Andam sa pagbuhi makadungog lang miski gamay nga ikasaway ulbong kaspa. O kanunay magbasol sa uban. Kung kauban ang balaang espiritu, ang mga tao muayos sa mga masakiton. Maghinginlen og yawa, magluwas sa nangawala na ay epekto sa kalibutan o ibaliwala ang gisulti sa mga tao bahin kanila. Amen. Hallelujah. So no, igsoon, klaro kay igsoon, no? Gi-highlight yun igsoon. Hallelujah. I-highlight yun ang atuhang mga unsay mga motibo kasagaran sa tong kasing-kasing, no? Igo gyud, pati ko igo gyud. Hallelujah. So naagid na siya diha, makita na to ang kalainan sa duha ba unsay iyahang desire, unsay iyahang tinguha diha. Makita gyud. Kung maglakaw ta sa unod nun igsuon, wala gyud ang balaang espiritu ana, no? Di ba? Gilad kaayo, no? Magsikitag kaagi ginani pa kanigi panghisgutan diri sa unod nun ba? Pagka daghana kaayo igsuon. So subot pasabot daghan tangpat yun sa tong kinaiya nga makasasala, di ba? No? Kay dili man siguro ni tanan na sa imuha pero naagid ni isa nga naa ka ani. Oh, isa duha, tulo, lima ba ka? Di ba? Kay kani man gud siya dili naman ni siya kanang sa dili Kristohanon, bisan sa Kristohanon mo atake ni nga mga kay nang mata sa ato ang unod nun. Pero ang nakanindot lang sa tuwa, pabor sa tuwa igsuon kay nakaila ta sa balaang espiritu. Hallelujah. No? Mao na nga ganing wala pa nakaila sa Ginoo igsuon or nag-ila man si Ginoo pero wala gabi-abi sa balaang espiritu, makita nimo ba diha ang ilahang response kung naa na gani ni nga mga atake sa bisan mo gani kita kabalo mo response usahay. No? Makita nato diha sa social media nga gibang hikog na tuara. No? Ang response ba sa unod nga tapuso ng kinabuhi nimo. Pero diha sa Ginoo igsuon, i-restore kaniya. Diba? I-restore ba tanan igsuon? Tuhan ato na igsuon nga gina-restore ta ni Lord pinaagi sa iyang hamili nga dugo. No? Pero kana nga aduna tay sama sa giingon ni Lika Batuganiha nga aduna tay di lang one time ba? No? Di lang one time di ay. So kinahanglan sa makanunayon gyud ay ta nga mo magigrelasyon sa balaang espiritu sa matag adlaw. Kaysa lagi kung dili ta wala tay intimacy sa Ginoo, sayon kayo nga ang unod mo'y magdumala sa atoa. Sayon kayo nga kanang atakihon ta, no? Dayon sa dihang wala tay relasyon sa atong buhi nga Dios, pag atakihon na ta, atong response kay dili gid mao. No? Dili gid mao. Mahimo noon nga mas makapasakit pa kasi imong kaugalingon or sa uban nga tawo. Hallelujah. No?
So diha gi-highlight diha ni Pastor Vlad nga kung wala ang balaang espiritu mao gyud ni ato ang kapadulngan. Mao ni ato ang mubahin. Ya ganahan ta nikso nga mao ni ato ang makiri permi. No, mao kayo no? No, so mao na nga sa ato ang espirituhang nga amahan ginadasi kita kanunay sa pagduol diha sa trono sa grasya sa Ginoo. Pagduol gyud, hallelujah. Come to me. Hallelujah. No? Walay lain igsoon nga mahimong mamatay ni ato ang kinaya nga makasasala. Kana gyud ang sikreto pakigrelasyon gyud sa balaang espiritu sa matag adlaw. Amen. No? Ha? Welcome sa raya. Raya pag-fasting sa raya. Hallelujah. So kani po igsoon na kung kauban ang balaang espiritu, ang mga tao moayo sa mga masakiton, maghingilin og yawa, magluwas sa nangawala na ay epekto sa kalibutan ug ibaliwala ang gisulti sa mga tao bahin kanila. So karon igsoon, sa imong lingkuranan magsugod na kag susi sa imong kasing-kasing kung asa ka aning duha. Asa ta aning duha. No? Naglakaw ba ta nga naay balang espiritu or walay balaang espiritu? No? So makarelate ta aning isa, so naputay makarelate pud ta aning dilapit. So oh. Ang lublangan ani, dili pa gyud ta fully healed. No? So, wala pa gyud ta nakahatag sa tong kinatibuk-an di atang Jesus. Kay kana sa giingon pa dasig ta ron, dili ugma di na po dasig ta, dili na po ana. Ang kuya ana ba kay dili ka dasig dan gikuha na sa Ginoo. No? Kuha na nga lagi, ano ba? Mawala na ka sa kalibutan ba? Then, natunog nga na backslide pa yun ka. Ay, kuy! No? Kung dili kita kumpiyansa na iksoon, hallelujah, dili man kita gagunit sa tong kinabuhi. Oh, so mao na nga, hallelujah, mas pilion na to ning ikaduha iksoon. No? Pilion na to ni, naman tayo pagpili. Naman tayo choice. Pero kana, ginadasi kita sa kanunay nga mas pilion na to ni kung usin tinguhan ni Lord. Usin tinguhan ni Jesus para sa matag usa. No? Hallelujah. So bless kay ta ba kay kana ba nga do not natagaan pa nag-choice sa Ginoo. Dili gid ingon nga kinahanglan kani gid imong buhaton ha. Mao jud ni. Kana tagaan pa kag chance ba rin kita magkuan pa. Gahi kaayo. No? Hallelujah. So kita niyo diri nga kani nga mao ni atong bahin igsuon, mao ni imo ang destiny, no? Pag-iingon pa nilang daddy ug ni mami mao ni na kay tawag igsuon. Hallelujah. Nga moayo ka sa mga masakiton. Kaya makita ni mo sa gawas, daghan kay gisakit gyud, no? Imong pamilya, no? Nagsakit, no? Hallelujah. Maghingilin ka og yawa, magluwas sa nangawala. Kaning magluwas sa nangawala, no? Hallelujah. Natay ka ng tawag ani. Karong hapon jud nga street ministry. Hallelujah. So naiepekto sa kalibutan. Hallelujah. Mahimo na tang Kristohano na gid na epekto sa kalibutan igsoon kay kung dili ta mahimo nga kanang natay kanang mahimo tang good influence ba. No? So questionably gid sa kaayo. Kanang dili ka mahimong kahayag, di ka mahimo nga kanang maayong kapag-ignan ba. No? Kani og ibaliwala ang gisulti sa mga tao bahin kanila. Hallelujah. So kanay sa imong pagpangalaga igsoon daghan jung pugong. No, daghan. Una imong kawalingon, pamilya, no. Daghan kay igsoon. Pero kung puno dito sa balaang espiritu igsoon, dili ta mabalda ba, no? Dili ta makuha na kay maato man jung makuha sa tong kagalingon pag makadog na kay tag istorya bitaw. Si Holy Spirit yun ang magtuklod na to. Panayon lang na kauban lagi kauban tika. No, hallelujah. Amen. So mo ni siya ang mga hunahuna sa mission minded igsoon. So aduna tay mission, hallelujah. Salamat Lord. Hari tay mission igsoon, no? So kanang mga kaning sa ibabaw atong tugutan si balaang espiritu nga mag-ayo na to an igsoon. No? Hallelujah. Dili na siya para nga kanang ipadunggan na punta or gibalik-balik naman pud ni. Tinuod gini sa igsoon nga nagid sa tong kasing-kasing. So kinahanglan gini siyang ayuhon para dili mapugnan ang atong tawag. Dili mapugnan ang atong destiny ba. Kay pwede bang kayo mo ay makapatay na to kaning ato ang mga kaya kinaya nga makasala ba. Mao siya ay makahinder ba. No? Hallelujah. So diari sa sunod nga paragraph.
pipila ka mga butang nga hinumduman. Personal ako nga natandog sa ni Haring Saul ug sa iyang makaluluoy nga istorya sa kinabuhi. Naragatag kanako og daghang personal nga mga leksyon kung unsa nga dili magkinabuhi sa akong kinabuhi. Ibalik-balik nako ang iyang istorya sa daghang mga higayon nga dili nako maihap. Tinuod lang ako na obserbahan diha kaniya ang pipila sa akong personal nga mga hilig o mga tentasyon. Pinaagi sa pag-analisa sa matag detalye sa iyang kinabuhi, akong makita kung asa ang akong kaugalingon nga istorya mahimong matapos kung akong baliwalaon ang balang espiritu ug sundon ang dalan sa pagkumpormiso. Ania ang pipila ka mga butang nga akong butang sa una-una aron sa pagtabang kanako nga magpabilin sa husto nga dalan uban sa balang espiritu. Hallelujah. Amen. No, dari daw nakita nato diri nga personal ako nga natandog ni Haring Saul ug sa iyang makaluluoy nga istorya sa kinabuhi. Nga naghatag kanako og daghang personal nga mga leksyon, no? Kani ding matag-usa nato nga kahuyangon igsuon dili ni para bantayan nato kung isig ka tawo ba nga kuno po na siya o kuno po na siya. Kun dili ato ang susiha tong kaugalingon ba, no? Kuhaan nato kanang good. Kanang ang leksyon ba mahimo ka nga ang nakay na lesson learn. No, sa iyang nga kinabuhi. Dili na mo siya kanang ilibak-libak para tong para sa chismis nga si mao jud na iyang kinaiya mao kinaiya ana. Kung dili ikaw magsusi kasi imong kaugalingon sis, Brad. Kay kung unsa yang giagian dili ka exempted ana nga mag-agisab ka. No? Mo nang giingon diri. Nga dili ta pwede maghukom sa tong isig ka tawo kay wa ta kabalo sa unahan ikaw pud ay nadagma. No? Dili gyud. So mo na nga ang sekreto ra gyud diha kay diha gyud magduol ta sa tong buhi nga Dios. No? Diha gyud. Ug ato ang igsuon dili nato na siya ilibak-libak, no? Ang ato na siyang iampo igsuon. No, ato na siyang iampo sama sa tong topic sa niagi, no? Hallelujah. So aduna na ingon si Pastor Vlad diri gikuhaan niya og personal nga mga leksyon ang kinabuhi ni Saul, no? Na siya na-learn kang Saul. Kung unsaon nga dili magkinabuhi sa akong kinabuhi tinuod yun. No, kay kung magkinabuhi ta sa ato ang kinaiya nga makasasala, kabalo kita hata padulong. Dili pa lang gani nga buhi ta maot na kayo og kanang maot na kaya itong mga gibangbati atong panguna-una, no? Usamot na kanang ato nang paundayunan dili I mean kana ba nga makaagi magitag mga inaana no mutumaw magito sa siya sa ato ang kinabuhi. Pero kana ba nga ginaingon ni Lord nga unsa imong response ni ana magpabilin ba ka or mo kuan ka mo padayon mo duol ka sa kuha, no? Dili siya ang response kay kanang bahala na ni nani nabitaw ko ani nana ba, no? Dili gid siya. So dili ta pwede nga magkinabuhi sa atong kinabuhi igsuon, no? Dili gid pwede igsuon kay sa kana nga ang tinguha sa unod kay kontra man siya sa Ginoo sa Ginoo. Kontra man siya. So dili gyud na ni ato mo ay atong ikinabuhi. Kung dili atong tugutan ang balang espiritu nga magkinabuhi nga uban jud sa iyaha, sa iyang giya gyud. No, hallelujah. So gibalik-balik nako ang iyang istorya sa daghang mga higayon nga dili nako mahihap. Sa tinuod lang akong naobserbahan diha kaniya ang pipila sa akong personal nga mga hilig ug mga tentasyon, di ba? No? Hallelujah. Nagit tay mga hilig, no? Kaya hilig mga naandan, hilig ug mga naandan ya sala da ito. No, mga tentasyon, no tumawa gyud siya naman ta sa atong flesh. Dili ta mahimong mabinantayon. Maka-response ka into sin. No? Hallelujah. So sama diri sa ginaingon ni ko ni Pastor Vlad nga dili kita magkinabuhi sa atong kinabuhi, no? Pinaagi sa pag-analisa sa matag detalye sa iyang kinabuhi, akong nakita kung asa ang akong kaugalingon nga istorya mahimong matapos kung akong baliwalaon ang balang espiritu sundon ang dalan sa pagkompromiso, no?
No, tinuod jud. No, nga kung mahimot ang kompromiso dahil sa gagmay mga butang, bantayan nato ni gagmay mga butang, na dili gyud nato na siya pasaylon, kinahanglan gyud ato ginang undangan igsuon. Kay sa gagmay, so na sa gagmay, no, gagmay pa kompromiso, no? Gagmay siya magsugod igsuon nga kanang tilaw-tilaw lang sa ni, then kadugayan mo kuan na ka mo, hurot nag isa ka kiss, isa ka kiss nga gyarok. No? Hallelujah. So dili gid siya, dili igsuon. Dili gid siya nato baliwalaon igsuon, no? Even pa man gyud ang balang espiritu dili gyud nato baliwalaon. Ang Holy Spirit man gyud may mag-convict nato. No, mao na nga kung ang sala gani na sa tong pangunahon na din mabuhat ta. Kana gyud kinahanglan gyud nimo og kanang deliverance. No, hallelujah. So kana nga kinahanglan di ay igsuon nga aduna tay kanang makita nato ba nga aduna tay kanang mabatunan nga tawag ani kanang aduna tay kanang mahimo nga makapunan ba, no? Hallelujah. Hallelujah. So dire ania ang pipila ka mga butang nga akong ibutang sa hunahuna aron sa pagtabang kanako nga magpabilin sa husto nga dalan uban sa balaang espiritu. No? Hallelujah. Tulo ni siya ka butang. Tulo ra ka butang. Oh, hallelujah. So number 1, bariyan ang presyo sa pagkahimong makanunayon. Wala say basa kay mubo ra man ni. Si Saul nagsugod og maayo apan wala niya bayri ang bili sa pagpabiling matinud-anon sa iyang tawag. Gitugutan niya ang garbo nga mapuno sa iyang kasing-kasing ug mahimong igo na siya sa iyang kaugalingon. Hallelujah. No? So makasusi po ta sa tong kaugalingon ani igsuon, no? Kung gibayran ba nato ang bili sa pagpabiling matinud-anon. Hallelujah. Diri naman dayon ron. No? Hallelujah. Dili ito may mutik pa karon ingnon oy, usahay na gyud tayo pagkasaol nga kanang na maluya jud. No? Pero salamat sa balaang espiritu nga magtabang kit sa atuwa igsuon. No? So kana day igsuon kinahanglan kinato bayran ang bili. So gid sayo ang ibayad nato igsuon, no? Kung sa man nga gipangayo ni Lord nga atong ibayad, no? Oh, kana ato ang time, ato ang attention, no? No, ang ato ang kanang tawag ani at even ato ang kinatibuk ang igsoon, ato ang lawas, ato ang tanan gyud, no? Hallelujah. Mo na itong ibayad igsoon, ato ang prayer, ato ang fasting. Masayod ba buhaton igsoon? Sayod ba na buhaton na mag-fasting, na magpaspas eating mga dili magkalisod pa? No? Dili gyud sa sayon igsoon. So, naa ang balang espiritu nga motabang nato ni ana igsoon. Hallelujah. No? Kana dili ta kanang himo ba nga garbuso ba? Bisan na duna na gi-convict si Lord nga mao ni imo ang kuan. Mao na imo ang ginahimo nga dili maayo pero pagpagarbo gihapon ta wala ta naghinulsol. Dili gid mahimuot si Lord, no? Dili gid siya mahimuot ana igsoon. Hallelujah. Ug si Samuel miingon kang Saul, ikaw nagbuhat og binuang. Wala nimo tumana ang sugo sa Ginoo nga imong Dios nga iyang gisugo kanimo. Kay karon, buot unta sa Dios nga imong gingharian sa Israel hangtod sa walay katapusan, apan karon ang imong gingharian dili magpadayon. Hallelujah. 1 Samuel 13 to 14. Hallelujah. So si Saul tawag dire, badlong sa Ginoo. No? Wala nimo tumana Saul ang akong sugo. Palit ko ta usahay kay gahit tag-ulo, di ba? No, gahit tag-ulo igsoon. Hallelujah. Hallelujah. So dili ta musugot ana igsoon nga magpabilin ta gahi. Natay pagkagahi og ulo pero di ta magpabilin diha sa gahi tag-ulo. Aduna tay garbo, di ta magpabilin ana igsoon. Hallelujah. No? Atong pangayon sa Ginoo nga Lord. Kinahanglan ni tangtangon, kinahanglan ni nga kinahanglan ako Lord mahimong masinugtanon kana ba nga prayer sa tong kasing-kasing. No? Nga dili ta kanang mahimong disobedience sa Ginoo. Kay dili gyud matiaw-tiawan ang atong buhi nga Dios igsoon, dili gyud siya mabinuangan ba. No? Kita gyud niya ang tanan bitaw. Hallelujah. So kana kung muubi ta sa Ginoo, dili kung kana si Saul ni ubi sa Ginoo, dili unta
paundangon ang iyang kuan, iyang pagkahari. So kay nag-disobey man siya, so giputol to, no? So dili ta gusto nga mahitabo na sa tuwig suon. No nga karon na pa ta diri galingkod, then ugma damlag wa na ta. Oh, nadamag na or naamang galit na diri pero na natay mga hidden sins ba. No? Nagkuan na di ay. So mga na karong March 15 igsoon, dako yung pagabaton si Lord nato ano dito. No. Kay kan dili pa na wala ka to gi-judge si Saul ang iyang sala gyud ani nga gihimo bitaw nga. Ay ang pagkagahi sa kasing-kasing no. Mo po na atong bantayanan igsoon kay bitaw man tanong na gana gyud mabantay ta igsoon. Hallelujah. Isip usak Kristo haron mingag sa daghan yung batayanan no mahimong born again, yung born again nila ang batayanan. So dili gid igsoon. No? Oh. Kinahanglan gyud na igsoon nga idil nimo. Di na nimo kuan kanang sala kay mo ginay mo nay kanang kaligot-utan sa Ginoo igsoon. At the same time gipakamatyan na nga sala no ni Jesus. So kita mahimo puta nga seryoso ana igsoon. Hallelujah. No? Kay ang tubong utoyo ni Lord ang gigharian ta gyud ni Israel. Ang gigharian gyud ta ni Saul kay mahimo hangtod sa walay katapusan. So mao ginay design ni Lord sa matag usa nato. Pero kay kana maginahi ta dili ta may mga painobsanon. Dili gid mapadayon ang ato ang kuan unsay ginaabutang ni Lord nato unsay atong destiny maputol gid na. No? Hallelujah. So uban sa tabang sa balang espiritu mao nang gikinahanglan nga ana ang balang espiritu kay siya may magtudlo nato nga ano ba mo siya may mo take over nga mahimo ta mapainobsanon dili ta garbuso. Dili ta nga magpagarbo-garbo. Wala tayo ikaambag sa kamatayon ni Lord. No, mao na nga, mo nang inig maabot na ng garbo, palayasa yun na diha. Palayasa yun na, kay na, maabot yun na sa unahan ron nga, makapasakit pa kasi imong isig katao, ana. No, mayabu kita na, mayabu. Di na mapunit. No, matagak yun. Hallelujah. So, dili na to sayangon igsoon. Sa kada ko nga opportunity ba, nga kana nga naluwas bitaw ta. Daghan kayong naghandom karon igsoon nga kana bitaw aduna sila kaayuhan sa ilahang huna-huna, aduna sila maayo sila sa ilahang kanang ginasakit sila sa sulod, wala sila kabulo muduol ba. No? Oh, mag-suicide sila kay moy tusul-sul pud sa yawa nga mo na buhata. So, hallelujah. Sa kana ko bangin ko nga Lord, bless you kay matag usa nga ahamin nimo gidala bitaw. Ang pagpanudlo ni Daddy sa tuwa dili gyud siya sayang bitaw ang usay nung sa pulong ni Jesus. Ato lang gyud kay lakwan nato. No? No? Ato lang gyud kay magpadayon kita sa unahan. Hallelujah. No? So dire kani ganahan ko ani. Gimay dira kahapon. Ang gugma ako ra kay Bobo. Ang gugma og kadasig kinahanglan maminyo sa pagkamalahutayon. Aron kita mahimong makanunayon. Mao nga nagsulat sa Hebrehanon, misulti kanato sa pagdagan sa lumba uban ang paglahutay. So sa gingon ang gugma ug kadasig kinahanglang maminyo sa pagkamalahutayon. Wala na gingon nga ang gugma ug kadasig kinahanglang manguyab sa So dili siya uyab. So minyo gid ay igsoon, no? Minyoan gid igsoon. So mag-isgot tag minyo igsoon, once nga kasal na mo, wala na nay uli ay sa imong ginikanan. No? Unsa man na iyong mga weaknesses matag usa? Unsa man na iyong mga kamaot sa kinaiya? Unsa man na diha? Dili gyud, dili uli ay gyud, dili gini uli ay. No, hallelujah. So kada igsoon, hallelujah, bitaw tinuod uban gyud ang tabang sa balaang espiritu, ang tabang sa Ginoo nga ang kaminyoon mahimo siya nga kana bang adunay paglahutay ba? No? Kay kung wala tabang sa Ginoo ay sayon na tayo mag-ilis dayon taglain. Sus. O ana, hallelujah. So balik pa. Ang gugma og kadasig, no? So kaning gugma og kadasig nga naa to igsoon, malahutay ba ni? Ha? Ang gugma og kadasig nga naa to ba malahutay ba ni? No? Dili kita kalahutay sa tong kaugalingon, no? Hallelujah. So, ang sekreto gyud diha igsuon nga mahimong malahutayon ang atong gugma og kadasig, no? Importante gyud igsuon, no? Diha gyud intimacy gyud, no? Pakigrelasyon gyud sa atong buhi nga Dios.
No, hallelujah. So mao po na siya usa nga presyo nga atong ibayad gyud igsoon. No, gugma. Ang gugma sa Ginoo ang kanang kadasig ba. No, dili man ta sa kada adlaw gyud nagi panahon nga permi kang dasig, permi kang mahigugmaon, no? Dili gyud. No. Oh, wala kay kadasig-dasig, no? Oh, namay giingon nga, kaya giingon nga pulong ba nga bahalag dili dasig basta malahotayon. Dili sa siguro ang sakto nga term kay bahalag dili sigig dasig basta nilahutay ana dagway. No? Kay dili banta sige og dasig. Balag hinay basta kanunay. Oh, kanunay ba ana? Hinay kanunay. Kay dili banta sigig dasig, no? Nagi panahon nga luya ta. Adyon. Pero ang nakanindot kay nilahutay ka. Padayon ka sa unahan kaysa nihunong ka, nahimo kang makanunayon, no? Hallelujah. So kanay gid pong gugmay igsoon og kadasi kinahanglan ni pangayon sa atong buhi nga Dios, no? Dili gyud nato ni nga kanang kita-kita ra bitaw. Dili gyud ta ka hatag og gugma bisan gali sa atong isip ka tawo di ta ka hatag og gugma nga ato ara gikan, limitado gyud ta igsoon. Limitado gyud ang ato ang kadasig, ang ato ang gugma, no? So pero paggikan sa balang espiritu nga gugma og kadasig, no? Wow. So kana, hallelujah. Maminyo kita sa pagkamalahotayon. Hallelujah, no? Minyo kini mahimo ta Kristohanon igsoon minyo na gyud ka diha ni Jesus, no? Forever na gyud na. Forever gyud na nga giminyohan ka ni Jesus, no? Gibayad sa imo kaya yung kamili nga dugo. No? Kanay ang gibayad igsoon. Kay bride beta ni Lord, no? Himo ang bride. Hallelujah. No? Pero ang kana lang, ang usa sa presyo nga atong ibayad kay mahimo ta malahotayon og makanunayon. Hallelujah. Malahotayon ba ta? Makanunayon ba ta? Ha? Tabang Lord. Tabang yun Lord. Ibig sa mong sikito nga dapat. Tabang yun Lord. Hallelujah. No? Inanay mo ta pa diya. Dasig. Dasig ya. No, lahotay. Oh, ana, hallelujah. So kana igsoon, hallelujah. No, kay ngon dali mao nga ang nagsulat sa Hebrewanon misulti kanato sa pagdagan sa lumba uban ang paglahutay. Hallelujah. So pagdagan unsa siya? Natulog na or sa tawag ani. Pagdagan action word or di ba? Action word, lagi tayo action nga pagabuhaton igsoon. So pag ingon nga mag-ampo ta natulog man ka. Ay dili na to action word, dili na to dagan. No? Hallelujah. So pagdagan sa lupa, uban ang paglahutay. So dili na ipakumpisa igsoon na, bisig mingon kasi yung igsoon nga. Ako'y una ba? Ako'y una, ulahira ka. Dili ni igsoon, no? Hallelujah. So kinahanglan day ang paglahutay. Kita ka ng mga runner igsoon. Lahutay pa sa. Kung na dili ang finish line, dili ka muhunong. Dili ka muhunong ito sa kananan. Sa pugaba. Wala ka ng kalahutay. No, wala ka kadaog. Hallelujah. No? Hallelujah. So mo ni ato ang dagan igsuon kaning ato adjog i-work out kani ato ang gugma. Yung gugma nato dita kaning dasig nato. Mahimo tang malahutayon igsuon sa pagdagan. No, kay kung wala tay gugma igsuon dayon lahutay ra ta samad atong mahatag sa tong isig ka tawo. No? Ano ba tang magpadayag kat pagpangalagad sa Ginoo ni lahutay tuod ka pero ano ba ang imong gihatag kay nahatag nimo sa imong isig ka tawo kay ang sakit no kasamad di mo kasamad mo.